Now daghan kay kung mga nakatunan karong eleksyon na nga usa batas mga bulahan nga mga nakasaksi nga giunsa pagpildi ni Pamela Baricuatro ang usa ka Gwendolyn Garcia nga natikalbong gid siya padong dito sa kanal nga gilamba gid siya gadto sa lapok. Unya bisig unsaon ako hubad, bisig unsaon ako og pangita ba og mga teknikal nga rason, pero para nako ang tanan ari ra gyud dag-on kung unsa ka nga klase nga pagkatao. Tingali mosunod lang na kung doon na ba kay taas nga track record, doon na ba kay agi nga ikapanghambog, pero sa katapusan para sa mga botante mao ra gyud na kung makaon bag-iro ang imuhang batasan. Unya ang ila magong nakit-an ron ni Gwen nga perti na gyung hawra, perti na gyung hambugirua, perti na gyung bangisa nga mura bag siya na lang gyud rayna sa kalasangan nga para niya ang tanan mahimo ra gid niyang singkahan, nga para niya kinsa tong mga musukol, musaway, mukomentaryo sayon na lang kayong hulgaon unya may ra ba kay manggamit og mga ahensya sa gobyerno, NBI, PNP, DSWD. Pangutanaan niyo sa Pamela Baricuatro, kana mismo sa Pamela Baricuatro, pangutanan ninyo kung pila ka buksupina ang yang natigom dito sa Yambay. So ya mga tao manggod nagtanaw ni ana, ang mga tao manggod nakamatikod ni adto. So na usana sa mga importante kaayo nga angay katunon labi na kamong mga politikong bagong nanaog, bantayi gid na ninyo ang inyohang kinaiya, bantayi gid ninyo nga ang gahom dili mosaka sa inyong no kay mura ra ba nagrabis ng gahom, makabuang ra ba na